Ang magkagagahom nga Dios nga milalang sa kahayag ug mibuhat sa tanang butang uban sa iyang pulong, mianhi dinhi sa yuta sa ikaduhang higayon. Niadtong 1948 sa dihang ang mga sanga sa kawing igera nga nalaya sulod sa 1,900 ka tuig, dihumok na ang mga sanga niini ug nagsugod na kini panghudlot. Si Kristo ni anhi sa Korea ug nagsugod sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang yuta nga gipropesiya sa mga propeta sa Israel ingon nga dapit tiin si Kristo moanhi pag-usab, mao ang kinalay ang mga suok sa kinatumyan sa yuta sa Sidlakan, Korea. Gipili ni Kristo nga mag-antos alang sa atong kaluwasan. Bisan pa ni ana, nangita lamang kita sa pan alang sa atong lawas kaysa sa pan sa kinabuhi alang sa atong kalag. 예수님이 주시는 그 생명의 언약, 내 살을 먹고 내 피를 마시면 너희 속에 생명이 있느니라. 그 이상 큰 이적이 없습니다. Ang pan sa kinabuhi mao ang unod ug dugo ni Kristo. Dawatan ninyo kini ug kan-a, ang pan sa pagsaylo mao ang akong lawas. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Si Kristo kinahanglang moanhi sa ikaduhang higayon uban sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan aron sa pagluwas kanato. Sa wala pa si Kristo mibalik sa langit, usa lang kabutang ang iyang gipangandoy. Kinialang kaninyo nga makadawat sa kaluwasan. Kung wala pa si Kristo, mianhi sa yuta, wala unta kita mahibalo kung unsa ang gugma. Kung wala pa mag-antos si Kristo, wala unta kita mahibalo kung unsa ang sakripisyo. Kung nagpabilin pa lang si Kristo sa langit, dili unta kita mangandoy kaniya. Gihigugma nato si Kristo nga mianhi sa ikaduhang higayon aron sa pagluwas kanato. Imo bang nadungog? Nadungog ba nimo si Kristo nga nanuktok sa pultahan sa imong kasing-kasing? Si Kristo nahigugma kanimo. Gusto niya nga hatagan ka og kinabuhing dayon.